Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wala makatuog pagbalik si Wilma samtang nagsulti sila sining aling bibagting ang telepono. Midali pagtubag si Wilma sa pagtuo nga si Vic ang nanawag. Si Chito Villa mo'y diha sa pikas linya ug wa usab kini makahimo sa pagsulti sa iyang nasaksihan. Buntag na nagmata ang mga anak ni Wilma. Nangita kini sa ilang mahan. Ma, mapagod lagi si Papa. Mga anak ko, ay ginoo ko. Anong nihila kag maayo, ma? Ano di ay? Nangaling. Wilma, dili pa magkasabot ang mga bata. Ano di ay ay? Sultihin, baby. Anong nihilak man ka, ma? Nag-away mo si Papa man, no? At sa mayang nasukan, ma. Sultihin ko kay istoryahan ako si Papa, ma. Sultihin, may siglin na, ma. Sultihan ko na lang tingala ang mga bata nang. Lagi, nag-away dyan di ay mo. Sultihin, ma. Mao di ay ngawa siya mo uli. Laina ni Papa, uy. Wala siya mingawan na mo ni Kuya, ma. Huwag ni mo, tiwa naman siya mo uli. Ay, mihilak naman hinoon sa Glina. Wala, dili maayo gasultihan mo sila. Dili pa bayat sila makasabot. Nangaling. Sultihin, kung may siglin na, ma. Yaya, ikaw nalang sulti na mo, pe. Ngano di ay? Ay, ayaw una mo pagsigi pangutana, ha? Mga bata pa mo. Dali mo dire. Pasagdan ta una ni inyong ina. Dali mo Lindon, inday Glina. Dali mo dire, dali. Ang akong mga anak. Nahingawa usab sila sa hamong kahimtang. Bisag ang mga bata na lang unta mo igihuna-una ni Vic. Ang amo na lang untong mga anak ang ihatagag pili. Ang amo na lang untong mga anak. Kikipagkasaman ko niya. Giyokman ko nga nakasa. Bisag ko gihimong dautan. Pila ka adlaw na rin ang kapi. Wa siya mauli. Ang pangutana ko nahain siya karon. Ang kiingon ni Chito. Kung gustong mulikay ang usa ka lalaki sa iyang kalib o girlfriend ba, mangita gidig paagi aron makalikay Wilma. Pero dili na buhato ni Vic nako. Dili siya makahimo ni anak. Dili lang to sa mga anak. Kundi nasahit kong kimahal ko ni Vic. Mahal na mo ako sa gusa. Kimahal ko niya. Siya lang ang unang lalaki sa akong kinabuhi. Huwag ako lang ang sabang babae nga nalang pigit niya. Dili siya makabuhat ni Ana. Dili. Nasayop ka, Chito Villa. Nasayop ka lang. Dili ingon ni Ana nga lalaki nga akong ipakasan. Buutan si Vic. Buutan na nga akong bana. Katuo ko maayo ra. Udto nam day hapit. Oh, may miss call day. Gikan sa business partner ko. Kaingon ko si Wilma na. Human ko siya tawagi gabi eh. Ug sultihan ko unta sa ako nasaksihan sa iyang pana. Pero wa ko makahimo. Ug dili ko angay sultihan si Wilma. Kay sakitan na siya. Oh. Partner. Hello. Oh. Dito ko gabi eh. Naghuwat unta ko nimo. Pero nagpahibaw man ka nga ma-delayed ang imong flight. Oh, mao nga mibiya na lang ko. Mao ba? Hydron ka? Okay. Sige, magkita taon niya. Manawag lang ko, partner, okay? Sige, bye.
Si Wilma ka. Igo lang kung mitawag niya gabi. Pero ako makahimo sa pagsulti niya. Kinsa ka itong bayhana ang misakay sa auto. O gihatod pagyut niya sa gipuy-an ni dapit sa squatter area. Kabuang. Si Wilma nga edukada. Intelihenting pagkababay. Guwapa. O buutan. Ilisan lang o nagpuyo sa squatter. Kadako niyang sayop. Ay maayo kay nahurot ninyo pagkaon. Ingon man kaya ya nga hot na jud ang ibutang sa plato. Ay oo, kay maayo man ang pagtulunan. Maunay gitudlo sa ako gyud mga apuhan. Pero si Mama, Yaya, wa mo kaon. Ay gipakaon ko siya ganig sa yus buntag ug utmen. Gibutangan ako daghang gatas. Nahurot man sab niya. Yaya, sultihi mi pi. Nganong wa pauli si Papa? Nganong nag-away sila ni Mama? Sige na, Yaya. Kay, tawgon tayo na to si Papa. Sultihan ako nga nihilak si Mama. Bitawag naman ko ni Papa, Yaya. Out of reach man ang iyang phone. Sige lang kung tawag mo lang gihapon. Ay, basta kay muuli ruto ang inyong amahan, paabuton lamang nato. Daghantong giatiman bahin sa inyong trabaho. Mauli ruto ron kung dili na bise. Ayaw unag sa muka ninyo sa mama ninyo. Ngano man, Yaya? Sige, biya siyag hilak. Ay, tuon lang na mo, Yaya. Among pahilomon. Kitingaling masakit si Mama. Ay, unya na lamang. Dito lamang una mo sa playroom ninyo. Pagkalingaw una mo duwa dito. Dili na ko magduwa, Yaya, oy. Dako na ko. Adto lang ko sa silong. Tago na ko akong amigo, Yaya. Magduwa mig basket. Oy, dili man na og Lindon. Anhera mo sa taas. Kung magduwa man og basket, dinhi lamang sa loan. Ba't di manggul, Yaya? Uway ka duwa. Ay patuo ha. Wala ang inyong amahan. Ug nabalaka si mama ninyo. Si Papa rin, Yaya. Ako'y tubag. Hello, Pa? Hello? Dong, si Tito Chito ni Nimo, Dolindon. Tito, kaingon ako si Papa. Tito, wapalagi muli among Papa. Naghilag na si Mama. Makigsulti kong mama ni mo, Lindon. Ingna nga ako din nanawag, si Tito mo Chito. O, Tito. Ma! Ma! Makigsulti si Tito Chito ni mo! Dali, Ma! Dili di ay na ang inyong amahan, Lindon? Si Tito Chito, Yaya. Ako lay makigsulti una, be. Ayaw to gawas mama ninyo, ha? Basin og nakatulog. Ingon na ako si Mama, Yaya. Ayaw una. Ako'y makigsulti niya. Diha ka lang. Hello? Nangaling, ako ni nang... Nahibaw ko. Mangutahan na lang ko kung sa'y tuyo mo ng Day Wilma. Siya lang unta nga akong sultihan ang... Ay, Sir Chito. Dili sa pagpanghilabot, no? Pero sultihan ko ikaw, sir. Nga nakasabot ko sa imong pagpakigsuod ni Inday Wilma. May pamilya na sa Inday Wilma, sir. Mahimo ba? Ayaw siyag sa muka? Nangaling. Di aros kaguol si Inday Wilma. Ambot og usay hinungdan nga nung wala pa muuli si Sir Beck. Og hangtod ang mga bata na apiktuhan na. Mao nga ayaw nagsamuka si Inday Wilma, sir. Oh, gibundakan man ka? Kabastos ba? Gibutan na lagi ni mo, Yaya. Ay nahuman naman siya tuyo. Mutawag lamang kuno siya gusab. Gingnan ko na si Mama. Mugawas na to. Lindon, nanawag man ka si Tito Chito ni Ma. Gibutang na ni Yaya, Ma. Mutawag lang kuno siya usab, day. Wala ko lang ikaw ipatugaw ni Lindon kay nagtuo man ko nakatulog ka. May gisaad siya na ko nang tabangan ko niya pagpakigsulti kang Vic. Kung uli na si Vic. Pero pa siya. Pilakadlaw gabi na. Wa paghapon si Vic nang. Ma, adto na nato si Papa siyang office. Anak,
Di na kinahanglan. Busy lang gitingali kayong inyong amahan. Muli na to. Sige man gud kag hilak, ma. Dili na. Sorry ha. Nadalik na dito sa kwarto mo, Day Wilma. Pahuway dito. Naibaw kung wala kay katulog. Sige na. Dong Lindon, at tuwa tumanghod mo. Ayaw una to gawas mama ninyo, aron makapahuway na. May kasukuan tono sa sinultihan ni ng Aling. Nakasabot sa desis akong tuyo ni Wilma. Ay, buang nga sa dako eh. Kadagkan untang papay. Pila sa kababay ang miagi sa kong kamat. Amawaning kasing-kasing ay. Ang minyo mangyod. Wa pa mauli ang iyang pana hangtod karon. Ug naapektuhan na kuno ang ilang mga anak. Maayo kay day off ron ni mo, nak. Makapahuway ka. O, ma. O, igusab nga, magkasulti mong maayo si Vic, ma. Muani man siya ron. Oo, di ay. Mao na giingon niya. Kalawang ko sinong panghupaw, ma. Ngano? Nak, batanon ka pa manggod og kanang customer nimo sa inyong restaurant. Murag pilahay pa lang kaadlaw nga nagkaila mo, di ba? Taod-taod na ba, ma? Gikan pa atong naninda pa ko sa mga produkto sa mga madre. Mautang higayon na nga, una ko nakaila si Sir Vic. Tingali, mga 4 months na gid sa akong panagkaila. Og namatikdan ko nga, nakiksuod ka na niya, nak. Buotan siya, ma. Matinahuron. Responsable nga, matang sa pagkatao. Og pilot siya, ma. Og mabay hinungdan nga nakiksuod ka dayon niya. Tungod kay piloto. Og kay piloto, dakog sweldo mao ba, nak? Wasab ko makasabot na ako, ma. Ambot nga, no? Gaan man akong buot niya. Og ang tanan tungod sa iyang kaayo o batasan. Og sa akong tanaw niya, imposible nga wa na hinigugma o baka karelasyon o kapamilya ba? Misulti na ko siya, ma. May karelasyon ko no siya. Pero nagbuwag naman ko no sila. Kay gipulihan man ko no siya. Gipulihan? Ipasabot nga nangitaglain ang babae? Mao gyud ipasabot, ma. Og mituo ka lang dayon, nak? Ma, Mia, ayaw pagdali-dali. Batanon ka pa. Dili ko gusto nga mapakyas ka lang. Sama sa nahitapo na ako. Misalig sa dakong kasayon sa imong amahan. Pero unsay nahitapo, wa na siya mopakita hangtod karon. Wa na ang imong amahan, Mia. Mao nga tambagan ko ikaw. Ayaw pagdali, nak. Daghan pang kaayuhan nga moabot ka nimo. Daghan pa, Mia. ma. Buotan si Vic. Og may relasyon na mi. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!